Aray. Patay. Ayun na, yun yung inagihan ko. Dinaanan ko ba? Hingal na. Hiningal na mi. Fresh air. Malapit na. Malapit na. Kunting tiis na lang, tapos ulan, walang payo. Kinapoy na, inuranan na. Garad na, garad na. Hingal match na, hingal match na. Ay. Patag na, daanan. Ayan. Batlok da bundok. Yuhuu. Kapoy na. Ayan, may bahay na didi. Baka ito na ba? Hi! Tao po! Hello! Lorita? Ay, salamat naman. Ay, salamat kay Adi. Kaya si mama? Lorita? Ah, ikaw ang sadya ko. Kay Adi na. Daborat.